Ang atong unang pagbasa gahisgot sa pagpapili ni Moises. Giingnan niya mga taong nagkuyog niya nga nangandoy nga makasulod sa yuta nga gisaad katong promised land. Ingon siya, pagpili mo unsa may inyo, kinabuhi o kamatayon, panalangin o kalaglagan. Hangtod karon mao gyapon ni ang atong pilianan dinhis kalibutan. Sa may atong pilion, kinabuhi, kamatayon. Kamo unsa may inyo? Di mo gustong mamatay. Unsa may gusto ninyo, panalanginan o laglagon ta? Mapahimuslanon gyud kay mustanan. Pero mao na say gisulti ni Moises nga kana gyud pilian ninyo ang kinabuhi. Ay mo pagpili anang kamatayon. Pero unsaon man nato pagpili sa kinabuhi o sa panalangin? Matod pa ni Moises diri sa unang pagbasa, higugmaa ang Ginoo, alagari siya og sunda ang tanan niyang mga sugo. Tulo ka buk iyang giingon, higugmaa, alagari og sunda ang Ginoo. Nga karon kamo na higugma mo sa Ginoo, mualagad mo sa Ginoo, musunod mo sa tanan niyang gisulti. Og dunay usa ani nga dili matuman, tabla ra sa iwa oy. Kay og di ka mosunod siyang gisulti, unsaon man nimo pag-ingong nahigugma kaniya? Mura kag bana nga magsigig ingos asawa nga I love you very much. Unya inig ingos asawa nga pwede biyaan imong kabit. Sa ayaw lang sa day, dili pa ko ready. Pwede biyaan na nimo imong inom. Sa ayaw lang sa day, di pa man ko pwede. Pwede imo nang undangan imong sugal. Ayaw lang sa day. Oy, moingon imong asawa, hilom di ay ingon kang I love you, wa man di ay. Kay lisod man kay kangato rang pulong magsigig yung I love you. Ang pagtuman. So mao na matod pa diri ni Moises sa unang pagbasa, kung inyo lang ning buhaton kaning tulo, mualagad lang mo sa Ginoo, mutuman mo siyang sugo nya, mahigugma mo niya, mapuno gyud mo sa panalangin, mutaas ang inyong kinabuhi, pero inyo ganining isalikway, mga matay gyud mo, mubo ra gyud mo kinabuhi. Karon ra ba no nagkamubo ng atong kinabuhi, no? Ako lang akong gipangmisahan karon ba? Tag 40, tag 30, tagsa na lang kay mutongtong og 70. Muna kamo mga niabot nag 70 dinhi. Moabot gyud mo nag 90 tingali. Kay wa naman mo maapil sa bracket nga 40 ngadto sa 60 ang patay karong maayo. Mubo kay ngatong kinabuhi nganuman kay daghan sa kay sa ato karong mga katawhan labi na sa akong generation nga di na kayo mahigugma sa Ginoo. Ang gihigugma ang kwarta gyud mo ginay atong number 1. Hala away gyud tungod anang mga butang nga na-involve ang kwarta. Nga ang sunod dayon ang atong gialagaran dili na ang Ginoo. Kinsa may atong gialagaran? Ang kaugalingon, ang ako yung self, akong self. Nga hangtod gani karon gi-promote na nagmaayo sa ato mga kultura kanang selfie ba. Diya lang ko'y gimisahan niya ingon sa pader magpa-picture gimini mo ighuman padiran ako, sige pa-picture. Pag abot ito gailog og ana sa cellphone, tulo ka buok nako asa man ko tan-awan sa diri pader nako pag sugo og tao nga mo picture to ayaw lang pader kanilang niya ana. Ang selfie na hangtod gud ang mga tiguang mo selfie na sad mana. Kana batang butangan nila og kanang counter nya anaon usa nga kurog-kurog ang kamot ba huwaton mo uno igono pundog yung mayo kakuha gyud sa mayong picture nako pastilan ning kamot yung selfie. Sa una mangita magitag photographer, mangita gid ta og kanang mo picture nato ana. Karon sariling sikap na ako nay alagad sa kong kaugalingon, pwede na kong mabuhi bisag wa mo ana. I can manage.
Nya mao bitan ng gihisgutan, nakadungog ko sa usas mga recollections ni kaning Cardinal Tagle nga niingon siya nga usaros mga dako kayo nga nakapawagtang aning gitawag natong pag-alagaray kana gyung mga bang gipanghimo karon ba nga self-help ba kana bang makabuhat ka bisag unsa imo rang tan-awon diha sa YouTube, tan-awon ra nimo kung saon pag-asimbol attach na kamao na kay ka din aka mo tawag og carpenter, plumber, ika na bisag di ka testing diha maka-plumbing na ka o nang magpuyo na lang ka ikarang usa sa kalibutan wa nay alagaray kay ang pag-alagad sa Ginoo mga igsuon nagpasabot na nga moalagad ta sa atong isig katao. Ang pag-alagad sa atong isig katao mao na siya ang pag-alagad sa Ginoo. Ang paghigugma nato sa atong isig katao mao na ang paghigugma nato sa Ginoo. Wa may laing sugo ang Ginoo na higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Testingi ko nung naglingi-lingi inyong dool diha. Yung naghigugma ti kalabaw sa akong kaugalingon. Again, I love you more than how did they like myself. I love you as myself. Ano? Oh, jotay ka to hilasa naman ta karon ngong I love you. Oh, hilas ba? Aka mo, igadto nyo sa inyong balay ron, iguli, moingon mo sa inyong mga anak dito, inyong mga kuyog sa balay, I love you, mana mo. Ako, moingon ko sa mga sakristan dire, I love you, kahilas. Moingon sa kristan, binag-os ang pari ay. Pero dili man guna, pwede nga pulong lang. Mas nindot man ang I love you nga aksyon kaysa I love you nga pulong, kaysa I love you nga i-text ra, kaysa I love you nga naara sa imong cellphone. Ang nindot nga I love you kana gyung naa sa buhat. Nya unsa may buhat sa I love you? Ingon des Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang anak sa tao pasabot niya siya kinahanglang mag-antos og maayo unya patyon. So ang tinuod di ay I love you, ang tinuod di ay nahigugma, kana dayang andam nga muantos o musugot nga patyon para sa iyang gihigugma. Ana. Unsa man kamo sugot mo ana? Nawa na sa. Ako buhi man gyud ni natong saksi ang atong simbahan. Kanitong simbahan ba? Karon daghan na sa kayong namalit sa atong gipang kuan kaning gipang maligya nga slots na hope and opportunity slot na tag 2,000. Nya unsa may kasagaran nila mga pobre nga nahigugmas Ginoo. Unya naagi mo ingon ako nga Father, karon na lang sunod buwan kay ako sa ning tiguman kay igo-igo raman akong kwarta. Maka-imagine ko ba kanang ingon nga igo-igo raman sa gyud ang akong kwarta niya kanang ako lang ning tiguman kay ganahan gyud kong mopalit aron makatabang ko diha sa imong parokya. Grabe ang pag-antos, no? Unya way siguro ug wa siya ikapalit tambal, patay gina siya. Kay iya kong tigumon di sa tupad inato niya ipalit og bugas kaayo ana imbes mo ay non karon fasting and abstinence man sad no. Ang induta ka no ang tanan natong parokyano ba kitang tanang parokyano mag-fasting mo kanang naandan bitaw ninyo nga snacks lang og snacks og panihapon tingali o kanang snacks og panihapon sulay ko na ninyo og cancel usa karon. Nga ang inyong matigom ana inigtapos na Easter Sunday ang tanan ninyong budget ana i-donate diri ipalit og hope and opportunity slots. Ano na atong ko mahalin siguro ang 5,000 ka 2,000 dayon eh. Nga naman tagpila mo na arong snacks. Ha? Kana bang usa ka stakan ba? 20? Oh, snacks ka 20. 20 times 40 days.
Pila na? Gamay ra day. 800 na. 800 no. Ana, igtapos na sa Easter, inyo nang i-remit diri 800. Nya pila man ta kabuk parokyano din nga mo snacks. Naating halitas mga 25,000. Dinhi lang sa ato kanilang territorial ba. Nya punan pa nato sa ato mga online nga mga parishioners na niabot naman nag mga ambot 1 million naman tingali na ang magsigpaminaw. O niya, i-times na ni mog 800. Be, ibutang ta lang og 20,000 ang naghimo ana. O niya, i-times ni mog 800. Pila naman na? Di na mo kamong mo compute. Di na mo kamong mo compute, no? Wag tang na ay kanang atong gitawag og ganing kuan, kanang ansa na 5,000 ka slots. Tanawa. Layo ra kayo. Sa dinhi palang daan wa na. Nya din man tugikan sa atong sakripisyo og mga pagdili sa kaugalingon. Mao nay nahigugma kana bang mudili kas imong kaugalingong kaayuhan og katagbawan aron imong lipayon ang imong gihigugma. Dili ta mahimong self-centered o self-righteous, mahimo tang other-centered o other unsa man og mahimo tang selfless. Kana selfless kana bang di na ka mo deny kas imong kaugalingon. Mo nang ningon si Kristo sa tong ebanghelyo, kun buot mong musunod nako, isalikway kalimti ang inyong kaugalingon. Kinsa tong maniguro sa iyang kaugalingong kaayuhan o iyang kinabuhi, kawad-an Hinoo niini, mawala ang iyang kinabuhi. Pagkanindot, no? Ana, so sige, atong suwayan. Ako mo suway sa guani, din ako mag-snacks. Nya ang akong budget ako nang ibutang dito. Igtapos sa Kwaresma, humangis Easter, Easter Sunday na remit dayon dire sa parokya. Sus, sobra siguro 50,000 ang makarimit diri no? Wa na idi ka Easter Sunday, horot na ning atong 5,000 ka slots. Nya sobra man ato pang matiwas ngadto mga kapilya nato. Ay daghang kapilya galinya na rin diri mga request ay pader wala nami among atop busloton atong ayohon sa kanus aman pader nako what lang basig mga 10 years from now. Basta ayohon tagina. Nakiilista lang ibutang lang na dia daghang kay ni request napay request mga balay nangaguba dako kay sobra kay ang 800 times 20,000 abot na gunag 16 million. Di atong project diri 10 million ra kaning phase 2 part 2 10 million di nay 6 million nga sobra. Papila ka bu kapilya atong mapaayo tungod lang sa atong pagpugong sa atong aning gusto ba. Wa man mo convince. Sige, manindog na ta.